everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ako man ang pagbuot, Miss Wah. Nganong ikaw may magbuot? Ako may nagpasood nimo. Oh, Unsa di ka? Agawas. Chupi. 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 Gawas dito, gawas. Gano? Kasi nahita mo? iya ko pagawso no. Angel, abi na kog. Ako na ni siyang gidawat. Pero dili man siya mo ato sa servants quarter. Servants quarter? Tumang ko niya papuyon sa servants quarter. Asa man na ako siya papuyon? Angel, na pa may mga bakanting guest room? Guest ni siya? Ha? Guest? Okay. Sige. Kitang tulo ang mag-ipon sa servants quarter. Oh, dili pwede, oy! Unya kay di man mo ato si Rona nga siyara. Pero sa ato siyang unungan. Angel. Ikaw ha? Hinangyuan na ra ba nimo nga pastudlo ni nako siyang maid in his mansion? Ayaw abusari ang akong kaayo? Husto si Angel Han. Kini na atong pagpuyo din ni sobra-sobra na ni. Di ba kung siya tag-iya din higon? Pero Rona, siya mo'y gitugyanan ni attorney sa tanan din hi. Kunon sa iyang balaod mo ay masunod. Nakadungog mingduhan ni Ryan pagsulti ni attorney Ana. Mao nga wa gyud tay katungod nga musupak ang Angel. Mao na. Pero, Wa na lagi pero. ah, Kung musupak mo, pamahawa mo. Gawas ni Irene. adto na lang sa servants quarter, luna kaw! Uy, dako man din ni servants quarter. Mura naman sa dining apartment. Mao gyud. Duha na ka kwarto sa taas. Okay ram dinero na. Pero, layo ra kaayo ni mansyon. Natural kay servants quarter gud ni. Lain sa kay mao ni mansyon unya kadto mo ay servants quarter. Han, dini na lang ta. Duha man din ka kwarto sa taas. Ang usa ato, ang usa kang Rona. Bitaw! Dini na lang mo, aron patas ta ba? Bitaw Ryan. Kay aron basad ba di na sad ka maglisod og tabok-tabok og kwarto. Bitaw, nasa ka, Angel? Ano magtabok-tabok mo sa kong kwarto? Baya. Sige na, Han. Ani na lang sad ta. Aron di sa ta maikog ni attorney. Okay ra sad bitaw ni dinhi. Pero lahi ra sad gyud noon ang kwartos mansion. Maugid. Ha, kadawag ka na? Mas pilion gyud ni Ryan ang mansyon kay nimo. Angel, ayaw nagudaan na. Baya ni mo Ryan, oy. Basta. Mayo na kayo ni imong kahimtang dinero na. Ayaw na lang reklamo. Se. Labti kang ilong ni mo Ryan. Sige, ugma na lang isugo sa imong trabaho ron ha. Karon, atiman na o na ni imong Pinoyanan. Pahiluna o nagmaayo din eh. Di ra ka magmahay ha, Rona. Kay dunga raman tagkaon na mo din eh. Pero kung ganahasa ka nga magpalahi, pwede rasad. Kay naara may namakay kusina dito. Pwede ra gud kaayo nga maghikay ka dito. Moan nilang ka sa sud sa mansion kung manglimpyo ka ug sa ubang buluhaton. Nga, ako rin man limpyo. Kiso pa man hilain. Mutabang ra ko. Bisita man ka. Si Rona man ang katabang. Ikaw di ay? Di lagi ta ka level. Ano makiparehas mo ka na ako? Ay, nanawag sa attorney. Kadit sa... tiwas lang mo kaon. Hello? Ay, sorry, nagka-disturbo ko nimo. Ay, naka-speaker on man ay ni kadali lang attorney ha. I-off lang na ako ang speaker ha. Hello attorney. Nakadungog mo ato?
Ingon ana ka formal si attorney kang Angel. Ingon ana siya ka respectful. Uyab, lagi na sila. Klaro na kayo. Mauding hawad kayo ng bihana de. Mauding kuro kinis attorney. Kaya na ta ha. Rona, amping ha. Amping yun ka. Kung pwede, musip-sip kang Angel. Sip-sip yun. Musip-sip talaga niya. Kamulay sip-sip kung gusto mo. Mukontra gid kang Angel. Saman, gusto ka nga makick out na yun? Well, tanaw na to kinsay makick out na mo. Oh, Unsa to, Rona? Unsa to imong gisulti? na, basta giwarningan natin ka ha. Ayaw gid bangga as Angel. Okay. Sige. Kau na tagduwas. Naapa ko ipagkaon diha? Okay. Oh, naaraman di ay. Nansaman mo? Tanaw mo gano'n ako. Angel, ano ron matog si attorney? Uy, ako ang dawon ang iyang kwarto. Lingkod, balik, oy! Lingkod, balik. No. Ay, kwan ba? Ako nang andamon samtang wa pa siya maapot. Unya na ako mutiwas og kaon. Dilian niya matog si attorney. Nara siya mga papilis nga ipaandam kay iyang kuhaon. Ako dali andam. Sultihan ko asa dapit. Lingkod nagbalik, Rona. Si Angel ra ana. Maid man ka ko din eh. Pues ako nang trabaho. Paghuwat, kung unsa ra ipabuhat nimo. Paminaw ra good ron na. Patuog ang Angel. Trabaho ta? Minaw da. Murag may something ning giplanos Rona ay. Unsa ka ay? Good evening, attorney! Good evening, attorney! Uy. Agay, Unsa man ka? agay na piko ang akong tail, attorney. Sorry. Unsa man ka? Sorry, attorney, ha. Okay ra. Pero bidagan mo sa ka. Ako naman gud toy mo abli para nimo ba? Wala man na kinahanglan na. Ay, dako magkukayong akong pasalamat nimo, attorney. Nga imo kong gipasud nga katabang dinhi sa imong mansyon. Di man ako may nagpasudi mo, si Angel man. Ah, Pag ako magpasalamat ka, ito lang ni Angel. oo man naman ko pasalamat niya, attorney. Karos ako ka nagpasalamat na ako. Karos ako nagpasalamat? Ganina, good. Uy, lagi ko kay numdum. Ang ako lagi na numduman nga nareklamo ka nga sa servants quarter ti kagipapuyo. Ay, what naman, good? Okay naman gud ko adto, good. Angel said, uy, ibang ko ipabudget ni attorney, uy. Attorney, pasensya na gyud kaayo ka ni Angel, ha? Nakailan na kay ko sa pagkatao ni Angel. So, ayaw na lang ko sultihi, ana. Angel, Niara mga papers, attorney. doon na pa ko i-review, ana. Sulod ako sa study room. Kompleto naman yung mga papers. Saraman unya ka, attorney pa. Makuha raman ti ka ba? Sooner or later. Unsa pa day ko ang inyong mga papila? Wa, Ya, nganong? ako good kahit ang ining mansyon. Lain sa kahinga igo lagi ko nga mukuha ng mga papilis. Ibalik na lang sa safe ang mga papilis. Nga naman, kinahanglan mo ka nini mo. Ay, nalaman ko'y soft copy, ana god. Ya, nganong? Para makaanhi ko. Para makakita na sad ko nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.